Ang atong previous nga gitun-an ang last sa maong kapistahan unsa Feast of Tabernacle. Gikan sa trumpet, atonement, and Feast of Tabernacle. Gikan sa tunga-tunga nga mao ang atong kapanahonan nga hinapos. Pag-aabot dadayon ang katapusan sa atong kapanahonan nga mao ang trumpet. Ang pagpatunog niya na musulod kita ngadto sa kadaugan. Inagtingog sa trumpeta sa Dios ang tanan nga anak kang Kristo ug ang nangamatay ni Kristo atagan og bag-ong lawas in just twinkling of an eye. Kining atong lawas nga madunot ilisdan og lawas nga dili na madunot. Musaka ta didto ug tagbo ta niya ngadto sa kapanganoran. Mao kana ang atong kadaugan. Tungod kay niabot man ang saktong ginaganon sa mga hentil nga mao ang ginungdan nga pagaluwason niya ang iyang iglesia. Ang gisukdan niya ang insaktong ginaganon sa mga hentil. Pag-abot sa insaktong ginaganon ng mga hentil, Hudiyo man ka or hentil, pagaluwason ka diya sa Dios. Amen. Katong tanang may bilin, muabot siya dito sa gitawag og Feast of Atonement or diha sa Great Tribulation. Nga ang tribulation period o kana ang naisulat nga history of the humanity wala pa may tabo sukad sa pagkatukod sa kalibutan. Mao kana ang kasuko sa Dios niadtong mga katawhan nga wala mag-alagad kaniya or tungod sa pagkadautan sa mga katawhan. Sa ilang pagka madiyos-diyoson, tungod kay mga tao gud patod maglaing mga Dios. Nagpinabuhi sila nga wala magpilas sa tinuod nga Dios. Sa atong panahon karon, dunay daghang kapistahan, nagkadungan-dungan ang ilang kapistahan. Pangutana, unsa man na nga kapistahan? Kinsa man ang ilang gisaulog o kinsa man ang ilang gipahinungdan. Tod pa sa Roma 1:26 nga unahan, inay ang ilang pasidunggan ang magbubuhat, dili ang binuhat. Ahimo nga ang ilang gipahinungdan dili Dios kundi ang mga Dios. Moabot diha sa punto nga moabot sa kasuko sa Dios. O sa sunod ana nga pista atonement. So, unsa man ang atonement? To cover. Sige ni Jesus, ang iyang dugo, mo kana ang nag-aton sa sala sa katawhan. Atonement to siya sa dagtugon. Pero dire sa ito redeem. Dili na aton. Ang comparison mo na sa Old Testament, shadow and the typical ngadto kang Ginoong Hesus. Ang dugo nga giula, mo kana ang mugtabon sa sala, apan diri kang Ginoong Hesus dili lang kay tabon kundi lukat gikan sa sala. Anong gilukat man? Kada bitaw nga mga negotiation mostly nga nahitabo sa atoa sa mga OFW nga makasala ngadto sa laing nasod nga gipangayuan o gitawag og blood money. Kanang kwarta bugti siyang dugo sa iyong kinabuhi. Maghatag og kagawasan. Ang Ginoong Hesus dili gagmani nga mo imulukat. Purely redemption sa mga katawhan, sala sa kalibutan. Atonement during sa time of tribulation, mao kana ang chance ang Israel iyang pagaluwason. Gitawag na siya og Jacob's trouble dito sa Jeremiah 30 verse 7, Romans 11:25 to 26. Diha man sukad ang maong tribulation. Matod pa ni Giniso sa Mateo 24, kung makadungog na kamo og gubat, nasod, batok nasod, linog, mga katalagman, di pa ni maoy katapusan, kundi mo pa kini sinugdan sa dakong kasakitan. O diha sa dakong kasakitan, unsa may tabo? During sa Great Tribulation, tunay daghang mga paghitabo. Kay kasakitan yun. Unsa man kasakitan na day? Number 1 yun sa tao nga dili magantos kanang kagutom. Ang tao gani kung ang tiyan ay mo diman. Mo na hadto. Piligroso nga naman
buhaton niya, halos buhaton niya tanan, matagbo lang yan, gitinanglan. Muna nga, ini sa time of tribulation, ang mga katauhan maglisod sa atong kalibutan karon. No na nila ang mark of the beast. Gamay nga mga panghitabo, gamay nga kasikas. Mayon na asiksiksik na na. Mo na siya Antichrist. Giingon dito kay Daniel 12:4. Apan ikaw, Daniel, mo ang tinago ang mga pulong, Oh. ug takti ang basahon. Bisan pa hangtod sa panahon sa katapusan, daghan ang mudalagan nga tunganhi, ug ang kahibalo mo uswag. Oh. Kani sa atong panahon natuma na. Kining pulong nga atong gipasparingugan. Apan ikaw o Daniel, himo ang tinago ang mga pulong ug takpi ang basahon. Takpi ang basahon. Ngano man, di naman siya magkaapas sa pagtugkad nini. Bisan pa hangtod sa panahon sa katapusan. Sa atong panahon karon ni ata sa gitawag og end times. Daghan ang mudalagan ngadto nganhi og ang kahibalo moswat. Ganong mga magiging katapusang panahon. Bisan sa Apostol Pablo, si Apostol Pedro, mayon yun nga katapusang panahon. Tungod kay niining atong panahon, maura ni ang panahon, dispensation, dunay kaluwasan. After niini, wala na kaluwasan. Human niini sa atong kapanahonan, mo puli ang millennial kingdom. So, kinsa man ang mupuyo niya? Niya na, Nabilin nga mortal, immortal. ang mga niluwas. Kada sila mga niluwas. Gano man ang survival, dili luwas? Gitawagin niya siyang survival kay nakasurvive siya, so naluwas siya. After niya na wala na kaluwasan, dinhi lang sa atong kapanahunan. Ang giingon diha, ang mga tao mudalagan ngadto nganhi. Ang mga tao mo ato dito kay magtuon. Unsa may but pasabot aron mudako ang ilang kahibalo. Og ang kahibalo muuswag, perting pagkauswaga. Bisan unsay imong pangutana, tubagon ka. Niay, dili na nga intelligence nga built-in sa imong pagkatao. Kundili artificial. Naras AI, artificial. Bisan unsay pangutana nimo, dili kang AI ato kang Google, tubagon ka. Ngano man kay ang kahibalo miuswag sa katapusang panahon. Bisan nasayod ng mga tao, bungol gyapon sila guta. Ngano man, nasayod sila sa inag-abot sa panahon, muhari ang Antikristo. Dili lang kay ang iyang paghari ra hisgutan niya, ang kapungot sa Dios iyang igabukbo. That's why dakong kasakitan. Great tribulation. Unsa man ang dagkong ipangbubo sa Ginoo? Gitawag og seven seal, 7 trumpets, 7 vials. Panaksan, vials. Nganong niabot bantaan ng panahon na, yan dapita. Tungod kay mao ka na ang panagna sa mga tao sa Dios. Pila ka libo na katuig. Nahitabo si Daniel. Until now, mo pa'y pagsugod sa pagkatuman. Ngayon, kag 3,000 years kapin. Daniel to Jesus Christ. Layo kayo na. From Jesus Christ until now. O sa giingon ni Ginoong Hesus, ang magabasa kinahanglan pagkapasabto ni ini sa sulat ni Daniel. Mateo 24:15. Tungod ni ini, inikakita ninyo sa gisgutan sa propita nga si Daniel, sa iyang gisgutan malaglagon nga pasipala nga nagatindog sulod sa dapit nga balaan. Pasabtan ini ang magabasa. Kinsa ang musulod ngadto sa congregation nga mag-declare nga siya ang Dios o ang tao iyang sugoon sa pagsimba kaniya? Ang Antikristo. Ano sa may tabo? Panahon sa paghari sa Antikristo. Ang tribulation period, pagkatapos sakot up, follow na dayon na siya. So din na makita na to. Purpose of the tribulation, to plead, purify, judge, fulfill prophecies, and bring Israel to repentance. Muna ang gitawag nga maghinulsol ang mga Israelinhon sa atong kapanahonan karon. Nagadumili man sila sa pagila
sa ilang manlulubos. Gitawag mo gud siya Daniel 70th week to the second advent. Second advent mo kana ang kaduhang padayag Noibis 27 Daniel. Kung siya magapamatuod sa ligon, natugon uban sa daghan sulod sa usa ka semana. Ug sa tunga sa semana, iyang pahunuon ang paghalad ug ang halad nga kalanon. Ug ibabaw sa pako sa mga dulumtanan mo anhi ang mga magalumpag ug bisan hangtod sa pagtibawas ug kana sanglit natagal na ang kaligot-got igabubot sa ibabaw sa linumpang. Gikinahanglan na siya tunga-tunga 1 week, and he shall make a strong covenant with many for 1 week. Mo ni gitawag siya strong covenant. Mo ni siya ang special treaty between the Antichrist and Israel during the tribulation period. Dunay kasunduan, and for half of the week he shall put an end to sacrifice and offering. Pagahunungon ang ilang mga paghalad. And on the wing of abomination shall come one who makes desolate until the decreed and is poured out on the desolator. Kasi decreed, balaod. Tungod kina sila kasunduan. Ang desolator mo kana siya ang Antikristo. Desolations are decreed. And after the 62 weeks, an anointed one shall be cut off and shall have nothing. And the people of the prince who is to come shall destroy the city and the sanctuary. Its end shall come with flood. And to the end there shall be war. Desolations are decreed. Kana siya, mao na siya ang gisisgutan ngadto sa gitawag og Armageddon War. And shall come with flood. Unsa man ang flood ana? And the end there shall be war. Desolations are decreed. Tungod sa kasakitan daghan man kayo ang balaang syudad. Ang tibuok kalibutan gud na sentro niini. Ang subject niini mao ang Israel, ang Jerusalem. Bisan karon na sa tibuok kalibutan ha, ang sentro nga syudad sa tibuok kalibutan is Jerusalem. Bisan pa sa sunod nga kalibutan, Jerusalem gyapon. Kay bisan pa ang bag-ong langit o bag-ong yuta gipakadaog sa Dios ang balaang syudad, ang bag-ong Jerusalem. Nga naman, the dwelling place of God, Zion. Ang purpose to plead, to purify, judge, fulfill prophecies, and bring Israel to repentance. Anong maabot man niya sila maghinulsol tungod kay wala na sila lain pang kaulian gawa sa pag-ila sa ilang manluluwas ngas mo sa Ginoong Hesus. Mo pa matuod sila, luwason sila sa Dios. Muila sila, luwason sila sa Dios sa panahon sa kalisdanan. Pinadayag 19:11. Unya nakita ko nga naable ang kalangitan ug tan-awa day usa ka maputi nga kabayo. Ang nagkabayo niini ginganlag kasaligan ug matuod ug uban sa katarungan. Siya nagapanghukom ug nagapakigubat. Ang iyang mga mata murag kalayo nga nagasiga ug sa iyang ulod dihay daghang mga purong-purong. Ug siya may sinulat nga ngalan nga walay bisan kinsa nga nasayod gawas sa iyang kaugalingon. Siya nagasulob og bisti nga gikas katuslog sa dugo. Ug ang ngalan nga gitawag kaniya mao kini ang pulong sa Dios. Ang pulong sa Dios mo kana ang Dios. Sa Juan 1:1. Sa sinugdan mo na ang pulong. Ug ang pulong uban sa Dios. Ug Dios ang pulong. Kinsa ni gitawag ang pulong sa Dios? Ang magkakabayo. Sa kalangitan nga nagbistig lino nga manipis, maputi ug ulay kini sila na nagsunod kaniya na nagkabayo nga sa mga paputing kabayo. Gikan sa iyang baba nagagula ang usa ka mahait nga espada nga maoy iyang itigbas sa kanasuran. Og sila iyang paghaharian pinaagi sa ulisi nga puthaw. Magapigi siya sa pigsanan sa mabangis nga kapungot sa Dios nga makagagawon sa tanan. Diha sa iyang bisti o diha sa iyang paa
Siya may ngalan nga nasulat, hari sa karian ug Ginoo sa kaginoon. Ug unya nakita ko ang usa ka manulunda nga nagtindog diya sa adlaw. Ug sa makusog na tingog iyang gisinggit. Singgitan. Nagisinggitan ang tanang Mga tanang mga langgam nga nang lupad sa kinatumyan sa kalangitan nga nagingon kanila. Umari ka mo, tambong ka mo sa dakong panihapon sa Dios. Sa pagkaon sa unod sa mga hari, sa unod sa mga kapitan, sa unod sa mga taong kusgan, sa unod sa mga kabayo o sa mga nanagkabayo kanila, o sa unod sa tanang tao sa gawas o sa mga ulipon, sa timawa, sa mga dagko, o nakita ang mapintas nga mananap ug ang mga hari sa yuta uban sa ilang mga panon sa kasundaluhan nga nagtagbo aron sa pagpakigubat batok sa nagakabayo ug batok sa iyang panahon kasundaluhan. Mao ni siya ang may tabo sa katapusan sa dakong kasakitan. Lain-lain na so naglibot. Pero ang makigubat nila dili na ang Israel. Ang Diyos na ang makigubat. Batok nga magat makigubat para sa Israel. Niyan ang tabua ang gitawag og flood dugo siya nga moabot sa bukado sa kabayo. Paabot nila diri. Timing after dakot up for at last 7 years ang duration sa maong Great Tribulation. Doon ay 7 ka tuig. Muna nga 1 week. Kaya ang 1 week, 7 days. So sa 3.5 days na, 3.5 years na siya. Nanapon mo puli na siya son of perdition of Antichrist. Sa atong panahon karon, bisan asa kanon na kayo ang gitawag og Antichrist o ang 666. Bisan yan sa pagpamarka, no na kayo na, nga naman, tungod sa gitawag o gadget. Dali na kayo, mutanaw lang sa cellphone mo, mag-search na ka, mugawas na na. Ang mga tao nga wa magtuon, wa ma-inform ana, gamay na lang kayo. Pero mostly, nakadungog na gid may tungod ana. After put up, Lucas 21, 24-36, siguro eh. Apan kinahanglan magbantay kamo sa inyong kagalingon base sa inyong mga kasing-kasing mahiluan ang pagpatuyang o ang pagkahubog o ang mga kabalaka tungod ninyong kinabuhian. Unya katong adlaw moabot kaninyo nga wala dahuma ingon sa litab. Kay kini moabot man gayud unya sa tanang managkuyok ibabaw sa tibuok nga yuta. Apan panagtukaw kamo sa tanang panahon nga nagmalag-ampong nga utak makabaton tubog kaligon aron sa pagkikyas gikan ini tanang mga butanga nga magakahitabo o sa pagbarog sa atubangan sa anak sa tao. Kinahanglan magbantay kamo sa inyong kagalingon. Base sa inyong mga kasing-kasing, mahiluan ang pagpatuyang. Ngano man, nganong kasing-kasing man. Kaya ang kasing-kasing, mo ka na siya gitawag og bisel, sudlanan, puy-anan. Puy-anan sa Espiritu sa Diyos o puy-anan sa garbo. Puy-anan sa mga pangandoy o puy-anan sa mga malalangon nga mga kunang-una. Muna bantayan, base sa inyong mga kasing-kasing, mahiluan ang inyong ang pagpatuyang o ang pagkahubog o ang mga kabalaka tungod ni ining kinabuhian. Matod pa ni Jesus, hain gani ang imong bandi at tuwasab ang imong kasing-kasing. Di man nalimod ang imong kasing-kasing. Magsudya magyud to. Kana gani magtigom ra ka, butang lang is limot, bot-bot, tigod na siya mga limot-limot. Ngano, ang imong kasing-kasing nagtug-an nga naa kay tinaguan. Bisan pag lang wala na ka dire, ang imong tinapigan nagbalansi ang imong kasing-kasing. May samat ka sa asawa ni Lot, lakaw, gawas ini syudad sa walay paglingi sa likod. Kung saan nga ang kasing-kasing hibalo man siya kung sa iyang mga kaptanan. Nilili siya, naanugod sa iyang kapunda. Mahimo nga ang tao malindungan, inaagi sa kasing-kasing. Hoy, kingon ni Jeremias, ang kasing-kasing, balimbungon, labaw sa kalangitan. O di ta maningkamot, ang kasing-kasing magsudya na to. O maningkamot ta,
Daghan na tagmapundan ang kasing-kasing magsudya gyapon nato. Ngano man, naaman na sayod lang siya. Ang gihatag nga ideya ni Cristo. Ang usa ka batan-ong dato, midool niya. Tatlo, musunod ka mo, mubalik ka niya. Gusto ka musunod dato, ibaligya ang tanan nimong katigayonan, kaptangan, o ihatag ngadto sa mga kabos. Ihurot ang hatag. Basta humana na, balik na ko, sunod ka na ko. Kung sa'yo reaction sa mga tao, huy ang abaga, buot niyang kinapuy, pinaningkamot, kamuuswag ang iyahang kaintang, ang tanan niyang ginaguan, ipabaligya sa Ginoo o ihatag ngadto sa mga kabos, way may bilin, ay pa kumusunod. Kung sa imong kagalingon, willing ka ba nga mubuhat sa kondisyon nga yatag sa Dios? Maton pa ni Kristo, kawagtangan sa kinabuhi, tungod kaniya, siya makabukaton o kinabuhi dayon. Apan katong nagpatutnhay sa iyang kinabuhi, sa iyang kagalingon, kapilihan nila. Bisan pag mahurot ang tanan imong mga kumikong bahandi, apil ang imong kinabuhi, tungod kaniya, makabaton ka ganti na kinabuhi na walay ka. Sige na Jesus, mag-warning, magbantay ka mo. Apan, kinahanglan magbantay ka mo sa inyong kagalingon base sa inyong magkasing-kasing. Mahiluwan ang pagpatuyang o ang pagkahubog o ang pagkabalakad tungod nining kinabuyan. Kung punya katong adlaw, buabot ka ninyo nga wala daw man. Ingon sa litan. O kanto kas litan, dunay laming pagkaon, sa diyang mukaon ka, kamatayon. Ang manglilitan, kamaon ang mukaon, panan ka sa laming o kahintan. Pero, kamatayon ka. Iyon siya rin Solomon, adunay usa kadalan sa tao nga daw matarong, apan ang katapusan niya na kamatayon. Di pa gani akong kasakitan, pero doon na yung mga kasakitan. Ano ba na? Tunod kay gitsulayan pa sa Diyos. Kung unsa ka matinud-anon, ang imong pag-alagad sa Diyos, mualagad ba ka sa kalisod, kawaladon, kapitos, kasakitan, atong pa, kaya Apostol Pablo sa Roma 8, Busa kung sa may ato'y kasulti, may tungod dini. Kanang Diyos, dapit ka na to, kinsa man, dapit sa paman, nakabato ka na to. Kaya nga wala, makpahigawak silang kagalingong anak, kung dilipid ko siya, ninoon sa niya, alam ka na tong tunan. Hindi ba ihatag sa niya ka na to ang kanang mga butang o ba niya? Kinsa ba ang bukaslakad sundong batok sa mga pinilig sa Diyos? Ang Diyos mao ang nagpapatarong. Isa man ang mapakanaog sa hukom sa silot. Kaya ba Kristo Jesus ang namatay? Oo. Ang nabanhaw, gikan sa mga patay, ang anaakaroon sa tuon sa Diyos. Ang nagapangabuyo dayon, alang ka na po. Kinsa ba ang makapahimulang ka na ito gikan sa dugma ni Kristo? Ang makapag-antos ba? Huwag kasakitan, huwag paglutos, huwag kagutom, huwag kahubok, huwag kapalagman, huwag ispara ba? Kung saan niya sulat, tungod kami mo, pinapamatay kami sa tibok na adlaw, inaisip kami na daw mga kanero kailawon. Dining inunuan, inig ka naman, butana, dabaw pa kita sa mga pananaog, pinahagi ka niya, na nagigugma ka na to. Red! Kaya masaligon na to, mabalay kamatayon, kasi nabuhi, o mga manununda, o mga tulungan, o mga butang karon, o mga butang na malabot, o mga gahong, o Kahabugod! kabugod, o bilanmon, o bilanmon sa diya sa tibuok kabuhatan, para makapahimulang ka na to, gikan sa gugma sa Diyos. Sa gugma na naa ang Kristo Jesus nga ito ginako. Amen. So, ingon niya na, usa ka na kong pangutana, gagatagan o ehemplo, nga nagaingon, kinsa ba ang makapahimulag ka na to? Gikan sa gugma ni Kristo. Gagatagan na nag-ehemplo na. Kung tinuod ka nga nagalagad sa Diyos, doon ay pangutana. Kinsa man na makapahimulag ka na to, gikan sa gugma sa Diyos. Ng Kristo, ang pag-antos ba? Dili. Ang kasakitan ba? Ang paglutos ba? O ang katalagman? O ang espada? Ingon sa naisulat. Tungod kanimo, ipamatay kami sa timuok nga adlaw.
Inaisip kami nga daw mga karnero nga ilyawon. Dili, hinunuan niining tanang mga butanga, labaw pa kita ka mananaog, pinaagi kaniya nga naigugma ka na. Ngayon, di kinahanglan ang pagtugkad, pagsabot sa pulong sa Diyos. Kung dili ni mo matugkad, doon na kay problema, doon na kay katalagman, doon na kay pagsulay, doon na kanang mga mata nga buot, bupukan sa imuhang paglagad sa Diyos. Di yung kakabot ka ito kaniya. Hagbog yung ka dire sa dakong kasakit. Labaw pat kita ka mananaog, pinaagi kaniya nga nahigugma ka na. We are more than conquerors. Ini sulat sa Lucas, naghiskot ni sa pag-abot sa anak sa tao. Kinsa ang anak sa tao si Jesus. Naghiskot ni siya pagbalik. Nga, di pa sigalan nga ang atong kasing-kasing dili unta mahubog o ang pagpatuyang kabalaka ni ining kalibutana na wala daw ingon sa lutag. Kay kini mo abot man gayon, unya ang tanan na managpuyo ibabaw sa tibok yuta apan panagtukaw kamo unsay remedy apan panagtukaw kamo sa tanang panahon nga manag-ampo nga unta makabaton kamo kalig-on aron sa pag-ikyas di kaning tanang mga butanga nga magakahitabo og sa pagbarog sa tubangan sa anak sa tao. Present ay yung galingon mo sa Diyos. E nagtingog sa trumpita, present ka, tubangan sa Diyos. Bisan pa mamatay o mabuhi, matutay ako sa Pablo, iya ta ni Kristo. Ngano? Kay kung mamatay ka na kag Kristo, nagtingog sa trumpita, ang tanang nangamatay ngadto sa lubnganan, mamangon sila nga may lawas nga dili na matulog. Matod pa, sa uban, kanang nadisgrasya, namatay, ang ilang mga, di sa namatay, pinaagi sa malapian, ang ilang konklusyon, pildi. Kay ang kamatayon may kapildihan, alang sa uban. Apan, diha kang Kristo, ang kapildihan, kadtong tuwas hukmanan. Kay ang kamatayon, mao'y pagdaog. Matod pa ni Apostol Pablo, for to live is Christ, and to die is gain. Kaya alam ka na ko, ang pagkabuhi, mao si Kristo, apan ang pagkamatay, mo'y pagdaog. Mo'y yun sorry for your loss. Kapildihan, pildi. Pero, diha kang Kristo, kadaogan. Maka-rest in peace ka ang tao nga dautan? Ha? Pildi? Inya buta nga rest in peace. Ikaw ka nga mo pahulay ka sa kalinaw. Kung ikaw pagasakiton adlaw sa gabi. Asa man ang peace? Diha kang Kristo. Magapuyo ta uban kaniya. Diha sa kalipay. Amen. Pagantuson lamang ninyo ang mga pagsulay. Nga unsa ka konbinsido sa Apostol Pablo nga nag-alagad kang Kristo. Nagaiglagan sa Dios. Kinsa man ang makapahimulag ka nato gikan sa gugma sa Dios. Kamatay ba, kagutom ba, pagsulay ba, katalangman ba? Dili. Kay kita mas labaw pang mananaog da kang Kristo. Pahimangno ani nga magtukaw ka mo magampo kay moabot ang anak sa tao na kinahanglan magabarog pa. Kay og dili didto na ta sa kapungot sa Dios sa labaw kasakitan. Mabuta diha sa paghisgot, believers are being judged during tribulation. So believers mao na magtotoo kay dili tanang magtotoo makut-up. Iman anak ninyo. Dili tanang magtotoo nga makut-up. Kung naay dili madala nga magtotoo, kung magpadayon siya magtotoo, panahon sa kasakitan, magpamatuod pa siya. Dili siya mahadlok, mamatay, taliwala sa kalisod o kabutoy. Dili siya magpapatik sa marka, sa mapintas. Hapit na may tabok. Nga naman, naana si AI. Ang kahibalo, buuswag. Bisan bata, o mangutana, voice lang. Mutubag si AI. So, gikinahanglan nimo ang dili artificial nga intelligence.
unsa man ang kulong sa Dios. Nga mao gyud ang pure nga intelligent nga gikinahanglan sa Dios, sa tao, diya sa Dios. Aron kita makabarog at ubangan sa anak sa tao. O ato ni padayonon, ato ni siyang isa-isahon kining mga events during sa time of tribulation period. Duha ka event na siya. Two events na. First 3.5 and second 3.5. 7 years great tribulation. So, unsa man ang mga pangitabo ni Ana? Two times. Maunsa man ang mga tao ni Ana? Unsa may dangatan sa mga tao ni Ana? Ug unsa man ang buhaton sa Dios? Dalay ko na itong nga Diyos mga ison. Ato na siyang paningkamutan nga masayod ta, nga naman. Kaya dili ta masayod nga mo din ay may tabo sa umalabot. Posible nga okay ra nato mga lagad ta dili. Posible nga mayan ta kaya man ko. Bisan unsa ka okay karon ugma wa kay kasiguruhan. Ang atong kaugalingon atong ibutang diya sa kasiguruhan. Amen. Pag ginaunsa man ugma, ensure data kaniadto pa